Bato, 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 bato. Wala po daw. Ito, daghan na dayo eh. Plastic. Balat ba balat? Dito ba to? Ay, nagabila pa. Ayo. Kapil na oy. Apil ni. Oh. Wow. Okay, tumba, tumba. Wala pa yung bato. Ayun siya tumba, ayun siya tumba. Ikan balat dia. Alah, ni kini kau kasar kilo. Man, Salah, oo. junior na. Kasag ko? Ano man? Asa kang kasag dire? Ayun, dagan. Ay, tra! Ayun nga ya! Mabagang ka ha? Ay, sandi din mo, matumba dia. Abre ka mana? Na. Pwede natin ba to? Na. Ano agyo? Mabagang ka lang, hindi naman na may... Hindi naman na may ibote yun. Kisi-kisi ka naman, Agwansa. Kala ko kagan, pakra. Right. May balat ka? Na may balat o kasag. Hindi pa tulong. Naabis dangkin ko ng mabalak yan. Paksi na dyan ni Kika, lamin na lagi na. Kaon ka na kog? Kiskisan na siya. Juan, si Kason, kilawan, napuaan. Dilaw, lami kayo eh. Tagupi mo. Ulo ko sulay ano ko. Dilaw eh, lami kayo. Na. Dihalok ka ha? Ye, kay daghan kayo. Na ano? Balat na yan. Oh. Ay, gagmay kayo. Tapos gana, uy. Waduh, wang. Yun, tagak nyo. Hindi ko ah. Waduh. Ulah. Anay, kay Inday, uy. Di atas, di baik lang. Kay Inday pun mo tirag. Nibalik. Taramak. Oh, balat na ko, balat. Ito. Kaya bot, Ken. Kaya bot, dali. Dara. Tuh. Ay, nawala. Bato. Bato. Art. Mak. Sakit. Ayos. Swaki. Ano ko? Dako gede uy. Ba't ba? Oh, balat na. Oh, dako. Balat mo ba? Kada kumpulat. Balat gani. Dako kayo. Oh, nason. Nason. Man, Ito. gamay. Pwede na.